May hapon, mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang transfiguration of Jesus or ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Ni ay nahitabo sa ebanghelyo nga good news kaayo alang natong tanan. Di ara, samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Asa may good news? Take note, samtang nagampo si Jesus, nausab iyang panagway, migilak, midanag. Therefore, gipahinumduman kita ni Lord karon mga igsuon nga kining pag-ampo makapausab. Gusto mong ebidensya? Di arao. Number 1, kana bitawng tao nga nawad-an og paglaom. Kung sige bitaw ampo, mabalik ang paglaom. Hope in God. Number 2, kana bitawng luya ta, huyang, iampo nato, makusgan ta. Number 3, kana bitawng naatas kaguol, kung ato bitaw nang iampo, malipay ta. Number 4, kanang batik tagbatasan, kung ato bitaw nang iampo, mausab ta, mabag-o, mabalaan, mabuutan ta. And number 5, kanang gubot atong una-una, kung ato nang dalhon sa pag-ampo, musulod ang peace of mind. Maudi ay mga igsuon, katong akong formator nga pari sa una, niingon siya, nga kung sige daw kag meditate, sige kag ampo, magwapo ka, magwapa. Tinuod ba na? Yes. Tungod kay sa sulod palang daan nimo, peace man ang naa. So pag abot sa external, mudanag ang imong kagwapo o kagwapa. Pero subo pa malandungon, daghang mga tao karon gi-underestimate ang pagsimba o pag-ampo, wala nagaampo. Munang kabantay mo, daghan kaayong reklamador, saputon, dili at peace, sige kabalaka, mauna. Munang mga igsuon, sultian ta mo, bisan bitaw na atay problema, kung sige tag-ampo, musulod ang peace of mind and heart. Peace is not the absence of war. Bisan pag naay war sa sulod nimo, kung sige kag-ampo, mupatigbabaw ang kalinaw. Sulay gani ninyo, kanang ayaw undang, breathe in prayer, breathe out prayer. God bless.